Karon, basahon nato ang Roma Kapitulo 1, versikulo 24. Tungod niini, gitugyan sila sa Dios ngadto sa kahugawan diha sa mga pangibog sa ilang mga kasing-kasing aron magpakaulaw sila sa ilang mga lawas sa ilang masig kaugalingon. Kay ang tinuod mahitungod sa Dios ilang giilisan og bakak ug mao na hinuoy ilang gisimba o gialagaran ang binuhat ug wala nila simbaha ug alagara ang magbubuhat nga mao ang dalaygon hangtod sa kahangturan. Amen. Tungod niining maong hinungdan, gitugyan sila sa Dios ngadto sa mga pangibog nga makauulaw ang ilang mga kababayenan na nag-usab sa kagamitan nga tiunay sa ilang pagkababay ngadto sa kagamitan nga supak sa kinaiya. Ug sa mausab nga paagi ang mga lalaki na nagbiya sa ilang tiunay kalabutan ngadto sa babae ug nangaut-ot diha sa ilang pangibog alang sa usag-usa, mga lalaki sa masig kalalaki manag-unay sa pagbuhat sa makauulaw ug nagpakaagom diha sa ilang kaugalingon sa balos nga angay sa ilang pagkadautan. Kung tan-aw ninyo dire, naghisgot kini bahin sa tiunay kalabutan. Sa lalaki ug babae ingon nga minyo. Giingong tiunay kalabutan. Kung nahiusa ang lalaki ug babae ingon nga minyo, mapurma ang usa ka pamilya. Ang relasyon taliwala sa bana ug asawa mao ang usa nga sumala sa tiunay kalabutan. Sa ingon niana, unsa man ang dili tiunay kalabutan? Supa kini sa tiunay kalabutan alang sa bana nga baliwalaon ang asawa ug makabaton og sexual nga relasyon sa laing babae. Supak usab kini sa tiunay kalabutan alang sa asawa nga baliwalaon ang iyang bana ug makabaton og sexual nga relasyon sa laing lalaki. Gitukod sa Dios ang institusyon sa pamilya aron makabaton ang lalaki ug babae og natural nga relasyon sa usag-usa ingon nga mag-asawa ug tungod niana magpalungtad og kahusayan sa pamilya. Ang tumong sa Dios sa pagbuhat sa tao mao ang pagbuhat og tagadawat sa iyang gugma. Gibuhat usab sa Dios ang mga butang aron adunay kaabay ang tao sa gugma, apan giguba sa mga tao kining natural nga kahusayan. Pag-abot sa mga krimen nga nabuhat sa mga paglapas sa mga kabatanunan, mga 80% sa mga sad-an gikan sa mga panimalay diin walay maayong relasyon ang mga ginikanan sa usag-usa. Importante gayud kini kaayo nga problema. Nabungkag ang kahusayan sa pamilya tungod kay wala nay klaro ang relasyon kung unsa kini. Tungod kay gihunahuna lamang sa mga tao ang ilang kaugalingon sa pagkakaron. Bisan pa gihigugma nila ang usag-usa sa diha nga bag-o pa sila gaminyo. Sa diha nga magkauban na sila sa makadyot, makita nila nga dili di ay bagay ang ilang mga kaugalingon. Unsaon man nga makatakdo ang duha ka mga personalidad. Naghisgot kita bahin sa lalaki o babae nga mahimong magkapariha sila. Dili magkaangay nga mga personalidad. Asa man padulong kining kalibutana. Bisan pa managlahi ang kinaya sa bana o asawa, kinahanglan nilang makatunan nga magkauyon sa usag-usa pinaagi sa pagpasensya ug pagpailob. Sa ingon niini nahimo ang pamilya ug kaminyoon. Apan kung sa diha kini nga dili na tiunay ug dili na maayo ang relasyon, mahimo silang masalanon. Maghimo na sila sa daghang mga sala. Unya, unsa man ang mahitabo?
Padayon kita sa pagbasa sa bersikulo 27 giingong, og sa mao usab nga paagi ang mga lalaki na nagbiya sa ilang tiunay kalabutan ngadto sa babay og nangaot-ot diha sa ilang pangibog alang sa usag-usa, mga lalaki sa masig kalalaki manag-unay sa pagbuhat sa makauulaw. Unsa ang gihisgutan niini? Kini mao ang homosexual. Duha ka lalaki nga adunay sexual nga relasyon sa usag-usa. Mao kini ang sala nga nagpakaylap sa sakit nga AIDS. Mahimo nga makaylapon ang sakit nga AIDS nga motungha sa katapusang mga adlaw niining kalibutan. Busa, kung tan-aw ninyo dire, giingong, nagpakaagom diha sa ilang kaugalingon sa balos nga angay sa ilang pagadaotan. Sa tanang mga sala, ang homosexual mao ang sala diin pagasilutan dayon ang tao. Ang kasuguan nga magdala dayon og panalangin mao ang kasuguan nga tahuron mo ang imong amahan ug ang imong inahan. Ug ang sala nga mosangpot dayon og silot mao ang sala sa pagpatuyang sa homosexual. Taliwala sa lalaki o sa babay sa babay. Kinahanglan inyong mahibaluan kini. Dili gayud masayop ang pulong sa Dios. Apan nasulat kining mga pulonga 2,000 ka mga tuig na ang milabay. Apan kining makahadlok nga sala daya gayud kaayo sa atong kalibutan karon. Apan usa ka butang nga makabuang gayud bahin niini mao sa ubang iglesia sa Estados Unidos sa pagkakaron giangkon sa mga tawo nga kinahanglan dawaton ang homosexual. Unsa nga matang sa kalibutan kini? Mao kini ang gisulti sa Biblia. Apan gipili nila nga baliwalaon ang Biblia. Kung maabot na kini, wala na'y daghang panahon ang nahibilin niining kalibutana. Dili ba? Sa ubang mga nasod, dili na krimen ang pagpanapaw. Og karon gidawat sa mga iglesia ang homosexual ug wala giisip kini nga sala. Gitugutan lamang sila. Pagbuhat kutob sa gusto nila. Karon tan-awa ang bersikulo 28. Og kay na nagdumili man sila sa pag-ila kaniya ingon nga Dios, sila gitugyan sa Dios ngadto sa pagpanghunahuna nga daotan og sa paggawi nga dili angay. Tan-awa kung unsa ang gisulti dire, na nagdumili man sila sa pag-ila kaniya ingon nga Dios. Ilhon ang Dios, batonan ang Dios, tingali nahuna-huna ninyo nga walay sapayan kung dili nato ilhon ang Dios. Para man ang akong pag-ila sa Dios. Dili gani nako makita ang Dios sa akong pisikal nga mata, busa unsa man ang akong batunan. Unsa man ang buot ipasabot sa pag-ila sa Dios. Bisan unsa man ang inyong gihigugma, mao kana ang inyong giila. Kung ang babae nga ginganlan og Debe nahigugma kang Rodel, kanunay siyang magunahuna kang Rodel. Magunahuna siya kaniya kung anaa siya sa balay. Magunahuna siya kaniya kung anaa siya sa trabaho. Magunahuna siya kaniya kung makakita siya o ulitaw samtang nagalakaw siya sa dalan. Kanunay niyang hinumduman si Rodel. Nganuman kaha, tungod kini kay gihigugma niya siya. Unya, adunay mga tao nga nahigugma sa kwarta. Ang gihuna-una lamang nila, kanunay mao ang kwarta. Bisan gamata sila o natulog, kwarta lamang ang gihuna-una nila. Kung mag-abli sila sa tindahan, gatanaw sila sa mga tao sa gawas ug maghuna-huna kung pila ang masapi nila gikan kanila. Kung nakabisti og maayo ang usa ka tawo, gidahob nila siya nga makagasto og 5,000. Ang uban 2,000 ug ang uban pila lamang ka piso. Nakita nila ang tanan ingon nga kwarta og tungod kay nahigugma sila og kwarta. Mao lamang kana ang anaa sa ilang kasing-kasing. Og sanglit wala sila nahigugma sa Dios
wala niya siya hunahunaa. Butangi og timaan dire og adto kita sa Mateo Kapitulo 22. Mateo Kapitulo 22. Versikulo 34. Mateo Kapitulo 22, versikulo 34. Apan, sa pagkadungog sa mga Pariseo, nga napahilom niya ang mga Saduceo, sila na nagtapok. O usa kanila, nga batid sa kasuguan, may gipangutana kaniya aron sa pagsulay kaniya. Miingon siya, magtutudlo, unsa man ang dakong sugo sa kasuguan? Og si Jesus miingon kaniya, higugma ang Ginoo nga imong Dios sa tibuok mong kasing-kasing ug sa tibuok mong kalag ug sa tibuok mong salabutan. Mao kana ang dako ug unang sugo. Ug ang ikaduha sulo-sama ra nga mao kini, higugmaa ang imong silingan sama sa imong kaugalingon. Tan-awa kung unsa ang buot ipasabot dire. Ana ang napulo ka mga sugo. Apan kung bahino nato kini sa duha ka kategorya, ang una mao, higugma ang Ginoo nga imong Dios sa tibuok mong kasing-kasing ug sa tibuok mong kalag ug sa tibuok mong salabutan. Unsaon man paghigugma sa usa ka tawo ang Dios sa tibuok niyang kasing-kasing, sa tibuok niyang kalag ug salabutan. Gihuna-una nako kini, ingon nga dili maabot alang kanato bisan ang maghunahuna niini. Apan tan-aw nato kini sa laing paagi. Sa akong ikaduhang sermon, gisulti nako nga ang tinuod nga kalipay nagagikan sa pagkabot sa bisan unsa nga gihigugma ninyo. Huna-huna kini sa ingon niini. Pananglit, aduna kamoy tawo nga gihigugma ninyo pag-ayo nga andam kamong ihatag ang inyong kinabuhi alang ni anang tawhana. Sa ingon ni ana, malipayon ba kamo o dili? Pananglit, adunay tawo diin andam kamong ihatag ang inyong tibuok nga kinabuhi nga walay paglilong. Nailan ninyo kana nga tawo og nagkauban na kamo karon. Unya kamo mao ang pinakamalipayong tawo sa kalibutan. Apan pananglit ka na nga tawo nga inyong gihigugma mao ang Dios. Kung ang tawo nga gihigugma ninyo pag-ayo og andam kamo nga ihatag ang inyong kinabuhi alang kaniya mao ang Dios, dili ba kamo malipayon? Malipayon gayud kamo kaayo. Busa, usa sa mga rason sa Dios og tumong sa pagbuhat sa tao mao nga aron pagahigugmaon siya sa tao. Gikan sa hunahuna sa Dios, gusto lamang niya nga higugmaon ang tao sa walay kondisyon. O gusto niya nga may baluan sa tao ang iyang gugma o higugmaon siya ingon nga balos. Gusto niya nga adunay relasyon sa hingpit nga gugma taliwala kaniya ug sa tao. Usa ka gugma nga andam isakripisyo ang tanan. O kini ang ikaduhang pribileyo nga gihatag niya sa tao. Usa kini kay espesyal nga pribileyo aron makahimo sa pagigugma sa Dios sa tibuok ninyong kinabuhi. Usa kini kabutang nga angay gayud natong ipasigarbo ug angay nato gayud nga ikalipay. Kinsa man ang Dios? Siya mao ang magbubuhat sa mga langit ug sa yuta. Siya mao ang usa nga nagkontrol sa kasaysayan sa katawhan. Siya ang pinakalabaw, ang Dios nga nagbuhat sa hingpit nga gingharian sa langit. Kung makahimo kamo sa pagigugma sa Dios sa tibuok ninyong kinabuhi, unsa pa may
gikinahanglan ninyo. Apan imposible kana. Nganong imposible kini? Tungod sa sala. Nganuman kini nga dili man kamo makahimo sa paghigugma sa Dios sa tibuok ninyong kinabuhi, tungod kini sa sala. Nganuman nahadlok ang sala sa Dios. Balaan ang Dios. Walay sala ang Dios. Putli ang Dios. Mahimayaon ang Dios. Samtang nakasala ang mga tao sa atubangan sa Dios, unsaon man niya paghigugma ang Dios. Dili nato mabuhat kini tungod sa atong mga sala. Adto kita sa laing bahin sa Biblia. Ikaduhang Timoteo, Kapitulo 3. Ikaduhang Timoteo, Kapitulo 3. Kapitulo 3. Ikaduhang Timoteo, Kapitulo 3, versikulo 1. Apan sabta kini, nga unya sa kaulahihang mga adlaw, managpangabot ang mga panahon nga malisod. Kaya ang mga tao, unya magamahigugmaon man sa ilang kaugalingon, mga hinapi. Padayon kita sa versikulo 4. Mabudhion, madali-dalion, tigpaborot, nga nagahigugma sa kalipayan, inay sa Dios unta hinuon. Nga nagabaton sa dagway sa tinuuhan, apan nagapanghimakak sa gahom niini. Likayi kining maong mga tawhana. Tanawa kung unsa ang gisulti dire. Giingong sa kaulahiang mga adlaw, managpangabot ang mga panahon nga malisod. Naghisgot kini sa pagkakaron. Kay ang mga tao unya magamahigugmaon man sa ilang kaugalingon, mga hinapi. Ang naila lamang sa mga tao sa pagkakaron, mao ang ilang mga kaugalingon. Bisan giuna-una lamang sa lalaki o sa iyang asawa ang ilang kaugalingon. Managsama kini sa relasyon taliwala sa mga ginikanan og anak. Giuna-una lamang sa mga ginikanan ang ilang kaugalingon ug mausab ang ilang mga anak. Nganuman kini, giunsa nato kini pagkahibalo. Nabuhi kita sa katuigan diin ibaligya sa amahan o inahan ang ilang mga anak nga lalaki o babae. Akong nakita ang tulo ka klase nga kaso niini sa balita. Usa ka higayon ni ana gibaligya sa inahan ang iyang anak nga babae ug sa sunod nga adlaw gibaligya sa amahan ang iyang anak nga babae. Nahitabo ang ikatulong kaso pipila ka bulan ang milabay didto sa Dijon. Gibaligya sa inahan ang iyang anak ngadto sa bar, ingon nga babaeng bayaran. Ingon ni ana ang atong kalibutan. Karon giuna-una lamang sa mga tao ang ilang mga kaugalingon. Giuna-una lamang usab sa mag-asawa ang ilang mga kaugalingon. Busa sa diha nga makita nila nga dili sila angay sa usag-usa, magbulag sila. Giuna-una lamang nila ang ilang kaugalingon. Mao na kini ang kaulahiang mga adlaw. Mao kini ang malisod nga panahon sa katapusang mga adlaw. Mao kini nga gihisgutan dire ang malisod nga mga adlaw. Sunod giingong mga hinapi. Kung mahigugmaon sa kaugalingon ang mga tao, dili kalikayan nga mahisgutan usab ang kwarta. Nahigugma ang mga tao sa kwarta, busa mag-away tungod sa kwarta, ang mga ginikanan ug mga anak, ug ang mga bana, ug ang mga asawa usab. Dili kayo makita kini sa Korea apan sa Estados Unidos, daghang mga bana ug asawa managlahi og kwarta. Sanglit, mikita ang bana ug iyang kaugalingong kwarta ug ang asawa usab mikita og iyang kaugalingong kwarta. Ang asawa nga mikita og iyang kwarta makabudget usab sa iyang mga galastuhon. Unya, kung magbulag ang magtiayon, makahimo ang asawa sa pag-atubang sa mga galastuhon ug makabaton og iyang kaugalingong kabtangan. Mao kini ang nahitabo sa kalibutan. Sunod giingong nga nagahigugma sa kalipayan inay sa Dios unta hinuon. Dili ba ingon ni ana karon?
Mao kini nga wala nagahuna-huna ang tao sa paghinumdom sa Dios. Busa, samtang naminaw kamo nining mga pulonga, kinahanglan ninyong huna-hunaon nga, ako mao ang usa nga mibalibad sa pagbaton sa Dios. Ako kini, mao kini ang akong ginabuhat hangtod karon. Ang kinabuhi nga akong gikinabuhi hangtod karon sayop tanan. Ang Dios mao ang tinubdan sa kalipay ug ang Dios mao ang tinubdan sa kinabuhi. Nagagikan ang tanan sa Dios apan nabuhi ako hangtod karon nga nagbaliwala sa Dios ug wala nako hinumdumi siya. Busa unsaon man ako sa pagdahom sa pagdawat og mga panalangin o kinabuhi o kalinaw o kalipay diha sa akong kasing-kasing. Usa ka adlaw, mga 30 na katuig ang milabay, miabot ang Dios sa akong kasing-kasing. Gikan niya ng adlaw, ana ang Dios sa akong kasing-kasing. Og tungod ni ana, nakabaton ako og kalinaw sa akong kasing-kasing. Bisan unsa pa ang mahitabo. Sa mubong panahon, human ako naluwas, nagsagubang ako og daghang mga kalisod. Adunay mga adlaw nga makamata ako nga wala diay kalanon ug wala gayoy makaon. Tigumon ako ang mga papel sa balay ug mulakaw ug ibaligya kini. Ug uban sa kwarta, makahimo ako sa pagpalit ug pagkaon. Akong asawa ug ako adunay 6 ka anak. Busa, bahino na mo ang pagkaon ug ihatag sa mga bata ug paeskwelahon sila. Samtang wala kami ginakaon sa tibuok adlaw. Apan bisan pa man, aduna gihapon kami kalinaw sa among kasing-kasing. Wala gyud kami ning bati o kabugat sa among kasing-kasing ni nagreklamo kami. Nganuman kana? Tungod kay sa diha nga nabatunan ako ang Dios sa akong kasing-kasing, malipayon gayud ako. Dili kini ikabaylo og bisan unsa niining kalibutana. Sa diha nga makaplagan ninyo kining kamatuorana diha sa dagan sa inyong kinabuhi, makita ninyo magkupot kini kaninyo uban sa kahimuot. Adto kita sa Proverbio Kapitulo 1, butangi og timaan dire sa mga taga-Roma Kapitulo 1 ug adto kita sa Proverbio sa daang tugon. Proverbio Kapitulo 1, basahon nako gikan sa bersikulo 20. Ang kaalam nagasinggit sa makusog sa kadalanan, siya nagasulti sa iyang tingog diha sa halapad nga mga dapit. Siya nagasinggit sa mga masabang dapit sa kadalanan. Sa dapit sa mga ganghaan, diha sa siyudad, siya nagasulti sa iyang mga pulong. Unsang kadugayon, kamo nga mga walay pagtagad, nga higugmaon ninyo ang pagkawalay pagtagad, ug ang mga mayubiton mahimuot kanila sa pagyubit, ug ang mga buang sa pagdumot sa kinaadman? Giingon dire, ang kaalam nagasinggit sa makusog sa kadalanan. Gisulti nako kini kaniadto, tan-awa kini, nagasinggit ang kaalam sa masabang dapit sa kadalanan. Kini nga kaalam mao si Hesus. Sanglit si Hesus mao ang kaalam sa Dios. Samtang nagalakaw kita sa dalan sa kinabuhi, madungog nato ang tingog sa kaalam nga nagaingong. Kamo nga mga taong galakaw sa dalan sa kinabuhi, paminaw kamo sa tingog sa kaalam. Siya, kaalam, nagasulti sa iyang tingog diha sa halapad nga mga dapit. Siya nagasinggit sa mga masabang dapit sa kadalanan. Sa dapit sa mga ganghaan, diha sa siyudad, siya nagasulti sa iyang mga pulong.
Unsang kadugayon kamo nga mga walay pagtagad nga higugmao ninyo ang pagkawalay pagtagad ug ang mga mayubiton mahimuot kanila sa pagyubit ug ang mga buang sa pagdumot sa kinaadman. Kini nga kaalam mao ang kaalam sa Dios. Bumalik kamo sa akong pagbadlong, ania karon ibubo ko ang akong espiritu sa ibabaw ninyo, akong ipahibalo ang akong mga pulong kaninyo. Kung atong ablihan ang atong mga igdulungog ngadto sa kaalam sa Dios, moabot ang adlaw sa usa nga mao ang kaalam ang iyang espiritu kanato. Sa laing pulong hatagan niya kita sa Espiritu Santo. O giingong, akong ipahibalo ang akong mga pulong kaninyo. Sa diha kini nga maamguhan ninyo ang kamatuoran sa pulong sa Dios, diha nato maangkon ang Espiritu Santo. Mao kini ang gisulti, dili ba? Ibubo ko ang akong espiritu sa ibabaw ninyo, akong ipahibalo ang akong mga pulong kaninyo. Apan unya giingong, tungod kay ako nagtawag og kamo ming balibad, akong gibayaw ang akong kamot ug walay tawo nga nagtagad, apan gisalikway ninyo ang tanan kong nga tambag og dili mo buot sa akong pagbadlong. Ingon niini ang mga tawo sa pagkakaron. Sa ako ang bahin usab, naluwas ako nga tigulang na. Ug human ako naluwas, nagasibya ako sa radyo ug nagasangyaw sa ebanghelyo uban sa dakong kasibot. Sa diha nga gisulti nako nga kinahanglan kamong maluwas, wala nako gisulti nga kinahanglan ninyong tuuhan ang akong mga pulong. Gisulti nako nga kinahanglan kamong maluwas pinaagi kang Hesus. Mao kana ang kahibalo o kaalam nga gikan sa Dios, apan gibaluwala lang gihapon kini sa mga tao. Kaluwasan, masaligan pa nako ang akong kusog. Gibiyaan nila kini sama niini. Gatunglo sila og galutos ni atong nakigsulti kanila bahin niini ug wala gani naminaw. Ang sekta sa kaluwasan, mga manunupak sila sa pagtuo. Katawanan gayud kini. Mura ba kami og sekta? Apan wala gani sila naghunahuna bahin sa pagpaminaw kung unsa ang among gisulti. Tungod kini kay nagsabot-sabot ang mga tao bato kanamo og nagpakaylap og daotang tabi bahin kanamo. O wala gani nagsulay ang mga tao sa pagkaplag sa kamatuoran alang sa ilang kaugalingon. Dili lamang tinuod kini sa atong adlaw ug katuigan, kanunay nga ingon niini kini. Wala gayod gatagad ang mga tao sa putli nga kamatuoran. Ug nakahibalo ba kamo unsa ang mahitabo ingon nga resulta niini? Tan-awa ang bersikulo 26. Ako usab mukatawa sa adlaw sa inyong pagkaalaot. Ako magatamay sa diha nga moabot ang inyong kahadlok. Sa diha nga moabot ang panahon sa kasakitan. Sa diha nga mosulod ang kalibutan sa kasakitan, adunay dako kaayo nga kalamidad. Sa diha nga moabot ang inyong kahadlok. Sa diha nga masira ang pultahan ug moabot ang kahadlok sa mga tao, mao na kana ang katapusan. Wala na kamoy mahimo pa. Ako usab mo katawa sa adlaw sa inyong pagkaalaot. Ako magatamay sa diha nga moabot ang inyong kahadlok. Sa diha nga moabot ang inyong kahadlok sama sa usa ka bagyo. Ug moabot ang inyong pagkaalaot sama sa usa ka alimpulos sa diha nga ang kasakit o kaguol mudangat kaninyo. Unya sila magasangpit kanako apan ako dili mutubag. Sila magapangita nga masingkamuton kanako apan sila dili makakaplag kanako. Sa diha nga moabot ang kasakitan, mauna kana ang katapusan. Wala nagayoy kapuslanan ang pagtawag sa Ginoo. Walay pulos ang paghinulsol o paghilak ngadto sa Ginoo aron sa pagluwas kaninyo. Muhila kamo og magadukdok sa inyong dughan nga magasinggit ang pag-ani miagi na og ang tinginit na tapos na og kita wala mga luwas. Apan ulahin na ang tanan. Gisulti nga mukatawa kanato ang Ginoo. Nabuhi kita sa pagkakaron sa panahon sa panalangin. Sanglit buhi pa kita sa panahon sa diha nga
maangkon nato ang grasya sa Dios. Kinahanglan ninyong hinumduman nga kining mga pulong sa Ginoo mao ang tingog sa Dios. Ang mga pulong sa Biblia mao ang tingog sa Dios. Kini mao ang mga pulong ni Hesus. Samtang ana pa kamo higayon, palihog bato ni kining mga pulunga sa inyong kasing-kasing. Dawata sa diha nga gibadlong kamo sa Biblia ug magsulti kaninyo kung unsa ang sala. Nabuhat nako kining mga salaa, unsa may buhaton nako aron makaikyas gikan nining mga salaa. Dili ba kamo kinahanglang mamalandong og maginulsol? Ang Biblia mao ang pulong ni Hesus. Kini mao ang pulong sa Dios. Nagsulti kaninyo ang Dios nga may kaluoy. Nagsulti kaninyo sa pagkaamgo nining kamatuoran apan sa inyong kasing-kasing. Dili kamo gustong maminaw. Mubalik kita sa mga taga-Roma, Kapitulo 1, versikulo 29. Basahon nako kini pag-usab gikan sa versikulo 28. Og kay nagdumili man sila sa pag-ila kaniya ingon nga Dios, sila gitugyan sa Dios ngadto sa pagpanghuna-huna nga daotan og sa paggawi nga dili angay. Sila napuno sa tanang matang sa pagkadili matarong. Karon sugod sa versikulo 29 hangtod sa katapusan sa kapitulo, nasulat ang nagkananglaing mga sala. Samtang gibasa ninyo kining listahana, ang matag-usa kanila, huna-hunaa, kung asa niining mga salaa ang anaa kaninyo. Ayaw lamang huna-hunaa, nga anaa silang tanan kaninyo. Kung buhato ninyo kana, dili kamo makakaplag ug sala sa inyong kasing-kasing. Sila napuno sa tanang matang sa pagkadili matarong. Tanawa kung unsa ang nasulod sa inyong mga bulsa. Kung mupauli kamo, tanawa ang mga butang nga anaa diha, kung adunay butang diha nga nakuha ninyo nga illegal nga paagi, usa kana kapananglitan sa pagkadili matarong. Pagkadaotan, mga daotan nga huna-huna, kadalo, kahikaw, og nakagusto sa mga material, panghimaraot, pagkabaton og daotang tinguha. Sila napuno sa kasina, sa lausab ang masina. Pagbuno, gisgutan nato kini kaganiha, dili ba? Pagkiglalis, nakiglalis og panagbikil. Lanses, seryoso nga sala ang mamakak og manglimbong sa uban bisan kausa lang. Kangilad, sila mga tabian. Sala ang manabi. Malibakon, magbinuang sa ubang tao. Madumtanon sa Dios, mapasipalahon, ipugos ang inyong kaugalingon ngadto sa uban. Mapahitason, ubos ang tan-aw sa uban. Andakan, manghinambog bahin sa kwarta, dagway og Pinoy-anan. Bisan unsa man kini, sala ang manghinambog bahin niini. Tigmugnag daotan, pagbuhat og daotang intriga. Masupilon sa mga ginikanan, pagsupak sa mga pulong sa inyong ginikanan og nagpadangat kanila og kaguol. Hungog, pagkabuangon. Walay paglaban sa pulong, wala nagtuman sa saad. Mahimo nga adunay mga hitabo nga dili malikayan apan adunay mga tao nga nagsaad kanunay ug wala nagtuman. Walay kasing-kasing. Mahimo nga nakabaton kamo og paagi og higayon aron matabangan ang tao
apan wala ninyo buhata kini. Mabangis naghisgot kini sa mga tawo nga isog o walay kasing-kasing. Pag-abot sa pagkawalay kaluoy, bisan sulod sa kaminyoon, mahimo nga maglagot ang bana o kulatahon ang iyang asawa. Mahitabo kini sa tanan. Ang pagkawalay kaluoy nagpasabot nga mabangis o bayulente sa laing tao. Versikulo 32. Kini sila bisan ila nang nasayran ang pagbuot sa Dios nga ang magabuhat sa maong mga butang takos sa kamatayon. Kadtong nagabuhat sa maong mga butang takos sa kamatayon, kining silot sa kamatayon mao ang silot sa pagkatambog sa impyerno. Gimando sa Dios nga ang ingon ni ana nga mga tao takos sa kamatayon. Busa kinahanglan gayod nga mabayaran ang bayad alang niining mga sala. Kung dili mabayaran tanan ang bayad niini, dili masulbad ang problema sa sala. Adto kita sa Kapitulo 2, versikulo 4. O ginatamay mo ba ang kadagaya sa iyang pagkamapuanguron o pagkamainantoson o pagkamapailobon? Wala ka ba masayod nga ang pagkamapuanguron sa Dios alang man sa pag-agda kanimo sa paghinulsol? Nagsulti kining bersikuloha kanato, kung wala kita siluti diha dayon sa diha nga nakabuhat kita og mga sala. Tungod kini kay gihatagan kita sa Dios og kahigayonan aron maghinulsol. Gihatagan niya kita og higayon aron maghinulsol human kita makasala. Sa miaging adlaw nakatuna nato ang bahin kang Cain. Gipatay ni Cain ang iyang manghod. Busa nangutana ang Dios kang Cain, asa si Abel nga imong manghod? Sa paghatag kang Cain og higayon aron maghinulsol. Kung naghinulsol siya, niya nang higayon na, mapasaylo siya. Busa nganong dili man pagasilutan ang tao sa diha nga makabuhat sila og sala. Tungod kini kay gihatagan sila sa Dios og kahigayonan aron maghinulsol. Apan unsa hinuon ang gihunahuna sa mga tao? Wala sila siluti dayon sa Dios aron makabaton sila og higayon nga maghinulsol. Apan sanglit wala sila siluti dayon gihunahuna sa mga tao, bisan nakasala ako, walay mahitabo kanako, walay Dios. Mahimo nga mangawat ug magpatay ang tao, apan wala sila siluti dayon sa Dios alang niini. Busa gihunahuna niya nga walay Dios. Gilimod niya ang pagkaanaa sa Dios. Nasinati niya ang pagkamaluluyon sa Dios, ang pagkamapuanguron sa Dios, ug ang pagkamanggihatagon sa Dios sa paghatag kaniya og higayon aron maghinulsol. Apan gibaliwala lamang niya kini. Karon tan-awa ang bersikulo 5. Apan tungod sa imong kagahi ug pagkadili mahinulsolon sa kasing-kasing, nagatigom ikaw og kapungot nga tagana alang sa imong kaugalingon, alang unya sa adlaw sa kapungot. Tan-awa kung unsa ang gisulti dire. Dili makapaabot hangtod sa hangtod ang Dios. Moabot ang adlaw nga moabot ang kapungot ni atong wala maghinulsol. Ang adlaw sa paghukom kinahanglan kamong maghinulsol. Kinahanglang magbasol kamo sa inyong mga sala sa atubangan sa Dios ug maghinulsol. Kung dili kamo maghinulsol, giinsulto ninyo ang Dios. Wala ninyo tahura ang Dios. Nagatigom ikaw og kapungot nga tagana alang sa imong kaugalingon, alang unya sa adlaw sa kapungot sa diha nga igapadayag na ang matarong nga hukom sa Dios. Nagapadayon kamo sa pagdugang sa niini nga kapungot nga moabot kaninyo.
Padayon kini nga midaghan busa unsa ang gisulti nako kaniadto. Ang gagmayng mga sala nga inyong nabuhat makadawat og gamayng silot, og ang dagkong mga sala dakong silot ngadto sa inferno. Busa natukod ang silot. Karon tan-awa ang bersikulo 9. Aduna unyay kagul-anan og kasakitan alang sa matagusa ka tawo nga magabuhat og daotan. Kaganiha sa Mateo kapitulo 5 nabasa nato nga ang unod maadto sa inferno. Mao kana ang gisulti o giingon dire nga magaantos ang espiritu sa kasakitan. Gusto na kong masulti pa bahin sa kasakitan nga masinati sa espiritu ug unya muhunong na kita karong adlaw. Ang kasakitan sa espiritu adto kita sa Juan kapitulo 13 versikulo 2. Juan kapitulo 13 versikulo 2. Og samtang nanihapon sila sa diha nga ang pagbudhi kaniya gikapasulod na sa yawa diha sa kasing-kasing ni Judas Iscariote nga anak ni Simon. Kining tao dire nga ginganlan og Judas Iscariote usa sa mga tinun-an ni Hesus. Usa siya sa mga tinun-an ni Hesus. Apan samtang gasunod siya, nakita niya nga dili na siya malipayon. Gatinguha ang mga pangulo sa mga Hudyo ang pagpatay kang Hesus. Og nakita ni Judas nga dili sila makahimo sa pagkakita og kahigayonan sa pagbuhat niini. Busa nahuna-huna niya nga usa siya nga makatabang kanila ug busa gibudhian niya ang iyang magtutudlo. Gisulti sa Biblia nga ang yawa mao ang nagtanom niining maong hunahuna sa iyang hunahuna. Tan-awa pa kini sa bersikulo 26. Bersikulo 26. Og si Jesus mitubag, siya mao kadtong pagatunulan ko niining pan. Mao kini ang pika sa pan sa katapusang panihapon. Siya mao kadtong pagatunulan ko niining pan tapos ikatuslob ko kini sa panaksan. Gisgotan ni Jesus ang bahin sa tao nga magabudhi kaniya. Og sa gikatuslob na niya ang pan, kini iyang gitunol kang Judas nga anak ni Simon Iscariote. Sa pagkadawat ni Judas sa pan, siya gisudlan ni Satanas. Tan-awa kung unsa ang gisulti dire. Misulod si Satanas sa kasing-kasing ni Judas Iscariote. Og si Jesus mingon kaniya, ang imong pagabuhaton buhata sa madali. Karon tan-awa ang bersikulo 30. Bersikulo 30. Og sa pagkadawat ni Judas sa pan, siya migula diha-diha og kadto gabii. Milakaw siya apan asa man siya miadto. Miadto siya sa punuan sa mga saserdote aron ibudhi si Jesus. Sa ingon niini, gibudhian ni Judas Iscariote si Jesus. Apan sa diha nga iyang gibudhian si Jesus, wala gayud na samok ang iyang konsensya. Nakahibalo ba kamo kung ano? Tungod kini kay Satanas, ang yawa misulod sa iyang kasing-kasing og nagkupot niini. Naanestesiyahan ang iyang kasing-kasing aron nga bisan gibudhian niya ang iyang magtutudlo, wala nagsamo kaniya ang iyang konsensya. Nagpaila kini nga nagpatig-a sa iyang konsensya ang gahom sa yawa. Naminaw kamo sa tanan niining bahin sa Biblia, apan kung wala pa kamo naluwas, wala gayod nagsamok ang inyong konsensya samtang naminaw kamo niining tanan. Kung wala gayod kamo nasamok o walay tinguha aron maghinulsol, pasaylo ako sa pagsulti niini, apan anaa gayod kamo sa delikado nga kahimtang. Hilabihan ka delikado. Nakahibalo ba kamo kung ano?
Tungod kini kay natig-a kamo tungod sa inyong mga sala, naggahi ang inyong mga kasing-kasing. Og bisan pa madungog ninyo ang tanan bahin sa sala, dili kamo masamok. Murag wala gayod kamo nakabati sa diha nga nailalom kamo sa anesthesia og magkuha ang surgeon og kutsilyo og operahan kamo. Tungod kay naanestesihan ang inyong konsensya, wala gayud kamo nabalaka bisan gasulti ang Biblia kaninyo bahin sa sala. Og nga pagahukman kamo, delikado gayud kaayo kini. Gikuptan ni Satanas ang inyong kasing-kasing aron malikay kamo gikan sa pagkaluwas. Adto kita sa Mateo Kapitulo 27. Versikulo 1, Mateo Kapitulo 27, versikulo 1. Ug sa pag-abot na sa kabuntagon, ang tanang mga saserdote nga punuan ug ang mga ansyano sa lungsod na nagkasabot batok kang Hesus aron ipapatay siya. Ug siya ilang gigapos o gitaral o gihatod ngadto kang Pilato nga gobernador. Gibudhian niya si Hesus sa salapi nga 3 kabuok nga mao ang presyo sa usa ka ulipon. Gigiyahan niya kining mga taong daotan ngadto sa sekretong lugar diin anaa si Hesus o gitugyan siya ngadto kanila. Ingon niini siya gibudhian. Nadakop si Hesus o gidala ngadto sa hukmanan pinaagi sa mga pangulo sa reliyon. Didto gihukman siya sa silot sa kamatayon. Gipahukman si Hesus sa makaduha, kausa sa reliyosong mga pangulo ug sa ikaduha sa kalibutanong korte. Sa diha nga gipahukman siya sa gobernador sa Roma, mao kana ang kalibutanong korte. Dili siya masintensyahan og kamatayon base sa sentensya sa reliyosong korte. Busa gitugyan siya ngadto kang Poncio Pilato. Tanawa ang versikulo 3. Og si Judas ang iyang magbubudhi sa pagkakita niya nga si Hesus gihukman sa silot, sa dihang giingon diri nga gihukman, nagpasabot kini nga nakita niya si Hesus nga nasintensyahan og kamatayon. Sa diha nga nakita niya kini, nagbasol og ang salapi nga 3 kabuok gidala niya balik ngadto sa mga saserdote nga punuan og sa mga ansyano og miingon, nakasala ako sa akong pagtugyan sa dugo nga matarong. Gibudhian niya ang dugo nga matarong. Apan mitubag sila nga nag-ingon, unsa may amo ni ana? Imo ra kana. Sa diha nga nakita ni Judas nga nahukman sa kamatayon si Hesus, nagbasol si Judas sa iyang kasing-kasing. Nganong gabasol man siya. Tungod kini kay misulod si Satanas sa iyang kasing-kasing, apan karon gibuhian na siya niini. Ug busa nagsakit kaniya ang iyang konsensya ug naamguhan niya nga gibudhian niya ang dugo nga matarong. Walay sala si Hesus ug gibudhian ako siya. Nagsugod nga nagsakit kaniya pag-ayo ang iyang konsensya. Busa gikuha niya ang salapi nga 3 kabuok nga iyang nadawat ug mibalik ngadto sa mga ansyano ug puno ang saserdote aron iuli kanila ang salapi. Gibudhian ko ang dugo nga matarong, apan ulahin na ang tanan. Unsa kanang gipanultimo? Wala kami labot ni ana. O gibalibaran nila ang salapi. Karon tanawa ang versikulo 5. Og ang salapi iyang gisalibay sa sulod sa templo og mipahawa siya. Og siya milakaw og nagbitay sa iyang kaugalingon. Kung tan-aw ninyo sa basahon sa mga buhat,
Kapitulo 1, makita ninyo nga giingon nga si Judas og sa pagkahulog niya nga nag-una ang ulo, mibuto ang iyang tiyan og nahurot pagkayagyag ang iyang tinai. Nakahibalo ba kamo kung unsa ang buot ipasabot niini? Mao kini ang kasakit sa espiritu. Ang kasakit nga nasinati sa espiritu managsama sa kasakit nga naanto sa konsensya. Nakahibalo ba kamo kanus ang magsugod nga makabati ang konsensya nining maong kasakit? Samtang nabuhi kamo niining kalibutan, wala gayod gasakit kaninyo ang inyong konsensya tungod kay tig-a kini. Apan, gikan sa higayon nga matambog kamo sa impyerno, ang pagkatig-a sa inyong konsensya mawala. Sanglit matambog usab sa impyerno ang yawa, dili siya makahimo sa pagkontrol kaninyo. Busa nining panahon na mubalik sa orihinal nga kahimtang ang inyong konsensya sa impyerno. Busa sa diha kini nga ang tanang mga sala nga nabuhat ninyo nining kalibutan mutuslak sa inyong konsensya sama sa dagom ug mga tunok. Nasakit gayud pag-ayo ang konsensya ni Judas Iscariote, anaa siya sa niana nga kaguol nga milakaw siya ug nagbitay siyang kaugalingon. Nahulog siya nga gauna ang ulo, bibuto ang iyang tiyan ug nangayagyag ang iyang tinai. Unsa man ang buot ipasabot sa pagkaluwas. Usa ka hilisgutan ang pagkaluwas sa pagkahibalo sa inyong sala diha sa inyong konsensya karon ug magpalingkawas gikan ni anang sala. Ang kaluwasan mao ang pagkalingkawas sa kasakit sa inyong konsensya. Kung dili ninyo masinati kini sa higayon nga matambog kamo sa impyerno, makalingkawas ang inyong konsensya gikan sa pagkupot sa yawa ug masinati ninyo ang dili maagwanta nga kasakit. Busa anaa ang kasakit sa espiritu ug ang kasakit sa unod. Sama sa akong gisulti kaganiha, ni anang panahona anaa na kamo sa nabanhaw ninyo nga lawas. Ug busa dili na kamo mamatay. Busa, palihog, magmatinud-anon kamo sa inyong kaugalingon ug magmatinud-anon atubangan sa Dios. Huna-hunaa ang mga sala nga inyong nabuhat ug sa kinasing-kasing magahangyo kamo sa Dios sa pagpasaylo kaninyo. Isugid ang inyong mga sala sa atubangan sa Dios uban ang mahinulsulon nga kasing-kasing. Adto kita sa Mateo Kapitulo 13. Basahon ako gikan sa bersikulo 47. Mateo Kapitulo 13, bersikulo 47. Usab, ang gingarian sa langit sama sa usa ka pukot nga gitaktak ngadto sa dagat og nakakuhag mga isda nga nagkananlain. Og sa napuno na kini, gipanagbutad sa mga tawo ngadto sa baybayon og sila nang lingkod og ilang gipili ang mga maayong isda og gibutang kini sa mga sudlanan. Apan ang mga walay pulos ilang gisalibay. Sama unya ni ana ang mahitabo inig katapos na sa kapanahonan. Ang mga manulunda, manggula ug ang mga dautan ilang lainon gikan sa mga matarong. Og ilang isalibay kini ngadto sa hodno nga magadilaab didto ang mga tawo managpanghilak
ug managkagot sa ilang mga ngipon. Gisulti ni Hesus dire ang bahin sa gingharian sa langit. Samtang gisulti niya kining sambingay sa gingharian sa langit, gihulagwan niya ang paagi diin, gitambog ang pukot sa dagat aron makakuha og isda. Gitambog sa mangingisda ang pukot sa dagat. Ug unya sa diha nga miabot na ang takna, gibira nila ang pukot og daghang isda ang anaa sa pukot. Niya ng panahon na gilain sa mangingisda ang isda nga makaon og katong dili makaon. Ang dili makaon gisalibay, apan gibutang sa sudlanan ang makaon nga isda. Busa giingong, sama unya ni ana ang mahitabo, inikatapos na sa kapanahonan. Ang mga manulunda manggula ug ang mga daotan ilang lainon gikan sa mga matarong. Ug ang mga daotan ilang lainon gikan sa mga matarong. Kinsa man ang matarong? Makasasala ang tanan ni ining kalibutana. Busa, kinsa man ang matarong? Apan giingon nga, gitipon ang mga daotan gikan sa mga matarong o gitambog ngadto sa nagadilaab nga kalayo nga mao ang impyerno. Unsa man ang buti pasabot niini? Siyempre, ang pagtambog sa pukot nagpaila sa pagsangyaw sa ebanghelyo o pagtukod sa iglesia. Makita nato kini sa ingon niini. Sulod sa 2,000 ka mga tuig, gikan sa panahon ni Hesus, natukod ang iglesia. Og natukod ang daghang pundok sa reliyon, og napadayag ang kasaysayan sa iglesia. Og daghang mga tao ang nag-ingon nga mituo sila kang Hesus, og ang mituo sa Dios ginatipon ngadto sa iglesia. Apan sama sa gisulti sa Mateo kapitulo 7, dili ang tanan magaingon kanako, Ginoo, Ginoo, makasulod sa gingharian sa langit, kun dili ang nagatuman sa kabubot-on sa akong amahan nga anaa sa langit. Samtang gasulti si Hesus niya ng panahon na dili ang tanan nga anaa sa simbahan makaadto sa langit. Kining pulo nga mga matarong nagpasabot sa mga tao nga naluwas. Mga makasasala sila, apan sa diha nga naluwas sila, sa diha nga nataw sila pag-usab, ingon nga mga anak sa Dios, giisip sila nga kauban sa mga matarong. Apan sa taliwala nining mga matarong, ana ang mga bakakon o gipasabot sila diri, ingon nga ang mga daotan. Tipunon kining mga daotan og itambog sa nagdilaab nga kalayo, maingon nga itambog sila sa impyerno. Adunay daghang mga isda nga anaa sa gawa sa simbahan, sa gawa sa pukot, apan wala kini naghisgot bahin kanila. Naghisgot kini bahin sa isda nga anaa sa pukot, apan bahinon sila sa duha ka grupo. Sa 2,000 ka tuig nga kasaysayan sa simbahan, adunay dako nga gidaghanon sa mga tao. Bisan karon, kung isgutan nato ang bahin sa simbahan, tingali adunay 1 ka bilyon ka mga tao diha sa simbahan sa Protestante. Ug sa Katoliko, adunay 800 ka milyon. Busa, anaa sa simbahan kining tanan nga mga tao, apan unya sa diha nga mobalik pag-usab si Hesus, mahimong klaro kung asa niining mga tawhana ang naluwas og makahimo sa pagsulod sa gingharian sa Dios. Adunay uban nga parehas nga mga sambingay diha sa Mateo kapitulo 13. Sa dili pa maabot niining kapituluha, ana ang sambingay sa liso sa mostasa. Naghisgot kini bahin sa bakakong manalagna. Tingali nagatambong ang uban kaninyo sa simbahan sa hataas nga panahon. Apan kung wala gayud kamo nakasinati sa pagkasiguro diha sa inyong kasing-kasing nga nahimo kamong matarong sa atubangan sa Dios, mao kana ang problema nga kinahanglan ninyong atubangon.
Adto kita sa Pinadayag Kapitulo 21. Ana kini sa katapusan sa Biblia. Pinadayag Kapitulo 21. Pinadayag Kapitulo 21, ang katapusang bersikulo sa kapitulo. Pinadayag Kapitulo 21, bersikulo 27. Apan dinhi niini walay bisan unsang mahugaw nga pasudlon ni ang nagabatasan sa malaway o sa pagpamakak, kundili sila lamang nga nahisulat diha sa basahon nga iya sa kordero sa basahon sa kinabuhi. Dire sa Kapitulo 21, aduna kitay katin-awan sa langit. Ug dire sa katapusan, naghisgot kini bahin sa bag-ong Jerusalem. Ug ang katapusan naghulagway sa templo, ang templo nga anaa sa bag-ong Jerusalem. Ug unya giingon sa bersikulo 27, apan dinhi niini walay bisan unsa mahugaw nga pasudlon ni ang nagabatasan sa malaway o sa pagpamakak, kundili sila lamang nga nahisulat diha sa basahon nga iya sa kordero sa basahon sa kinabuhi. Samtang gibasa ninyo kining bersikuloha, huna-hunaa ang inyong kaugalingon. Pangutana ang inyong kaugalingon kung hugaw kamo o balaan. Dili makasulod sa gingharian sa Dios kadtong mahugaw, kadtong mga hugaw. Pangutana ang inyong kaugalingon kung usa ka ni adtong nahugawan o usa ni adtong mga balaan. Kung dili kamo balaan, walay paagi nga makasulod kamo sa gingharian sa Dios. Ang gingharian sa Dios dili lugar nga makasulod kamo pinaagi sa gusto ninyo o pinaagi sa desisyon sa tao. Kadto lamang balaan, ingon nga balaan ang Dios ang makasulod sa gingharian sa Dios. Kadto lamang balaan sama sa Dios. Busa kadto lamang matarong og balaan ang makasulod sa gingharian sa Dios. Walay usa nga makasulod sa gingharian sa Dios sa kahimtang sa usa ka makasasala. Dili kini butang nga gitumo-tumo nako, mao kini ang gisulti diri sa Biblia, dili ba? Apan dinhi niini walay bisan unsang mahugaw nga pasudlon ni ang nagabatasan sa malaway o sa pagpamakak. Kung mamakak ang usa ka tawo o magsimba og mga Dios-Dios, magasimba og ubang Dios o makapanapaw o makabuhat og ubang sala, nahugawan siya ni ining mga salaa. Parehas ra sa tawo nga nasuko, nagahugaw sa tawo ang tanang sala. Ang bisan kinsa nga nahugawan dili makasulod sa gingharian sa Dios. Apan kung nasulat ang inyong ngalan sa basahon sa kinabuhi sa kordero, makasulod kamo sa gingharian sa Dios. Sulay paghuna-huna ang inyong kaugalingon diha sa kahayag niining mga pulonga, sama lamang sa pagsusi ninyo sa usa ka butang diha sa microscope. Kinahanglan ninyong tan-awon ang inyong kaugalingon diha sa kahayag kung unsa ang gisulti sa Biblia. Tan-awa ang Kapitulo 21, bersikulo 8. Apan alang sa mga talawan ug sa mga dili matinuohon ug sa mga malaway, alang sa mga mamumuno ug sa mga makihlawason ug sa mga lumayan ug sa mga magsisimbag mga Dios-Dios ug sa tanang mga bakakon, ang ilang bahin mao ang paghiadto sa linaw nga nagasilaob sa kalayo ug asupre nga mao ang ikaduhang kamatayon. Kining ikaduhang kamatayon mao ang linaw nga kalayo. Naghisgot kini sa impyerno, dili ba? Sa miaging adlaw, gipamalandungan nato kining mga butanga. Apan giingon dire, apan alang sa mga talawan. Kung aduna kamoy kahadlok sa inyong kasing-kasing,
musangko kamo sa impyerno. Kung nagpabilin ang kahadlok sa inyong kasing-kasing, nagpasabot kini nga musangko kamo sa impyerno. Nagsulti ako niini sa ikaduhang adlaw nining maong konferensya. Giilad sa bitin si Adan ug Eva. Ug ingon nga resulta, mikaon sila sa bunga sa kahoy sa pag-ila sa maayo ug sa dawtan. Ug unya, nakaplagan nila nga hubo sila. Naulaw ang taong hubo tungod sa iyang pagkahubo ug nahadlok siya ug dili mahimutang. Napatin-aw na nako kini ang hinungdan nga adunay kahadlok ang tao sa iyang kasing-kasing tungod kay hubo siya. Hubo ang iyang espiritu. Nahadlok ang tao tungod kay wala siya nasuloban sa bisti sa kaluwasan nga gihisgutan sa Isaias kapitulo 61 bersikulo 10. Ang tao nga wala nasulobi sa bisti sa kaluwasan nahadlok o wala mahimutang. Busa kadtong nahadlok diha sa ilang kasing-kasing itambog sa kalayo sa impyerno. Mao kana ang gisulti sa Biblia. Busa, kinahanglan natong mahibaluan kung unsaon pagkalingkawas sa niini nga kahadlok diha sa atong mga kasing-kasing. Adto kita sa mga taga-Galacia, Kapitulo 5, Kapitulo 5, bersikulo 19, diha sa bag-ong tugon. Basahon nako gikan sa bersikulo 19, Kapitulo 5, bersikulo 19. Og dayag kayo ang mga buhat sa unod, nga mao kini, pakighilawas, kahugaw, kaulag, nalakip kining tulo, sa sala sa pagpanapaw. Gisulti nako kini kaniadto. Pagsimbag mga Dios-Dios. Nagsulti ako nini kaniadto usab, og nagpatin-aw kung unsa ang pagsimba sa mga Dios-Dios. Kung muyokbo kamo sa bisan unsa gawas sa buhi nga tao, bisan kung nagayokbo kamo sa atubangan sa lubong o sa atubangan sa estatwa ni Buddha o ni Maria o sa ubang butang nga walay kinabuhi, siyempre buhi ang mga mananap. Apan kung miyokbo kamo sa bisan unsa nga dili buhi nga tao, mao kana ang pagsimbag mga Dios-Dios. Bagahukman ang pagsimbag mga Dios-Dios ingon nga dako nga sala ug dako nga silot sa impyerno. Pagsimbag mga Dios-Dios. Og unya giingong panglamat. Panglamat. Naglakip ang panglamat sa tanang matang sa mga tuo-tuo og pagtagna. Huna-huna kini. Nakapakonsulta na ba kamo sa managnaay? Sa Korea, adunay seremonya sa pagpahawa og yawa. Gitawag ang usa ka siyaman aron sa pagbuhat nini. Mahimo nga nakakita kamo og ingon ni ana nga seremonya. Apan moabot ang problema kung miapil gayud ikaw sa ni ana nga panghitabo. Unya, ana ang managlahi nga matang sa pagtagna. Mga butang, sama sa panghimalad. Problema usab kana. Kini tanan nga mga kalihukan nalakip sa panglamat o kadtong nagabuhat sa niana nga mga butang giisip nga mga maglalamat. Huna-huna kini pag-ayo. Samtang nabuhi kamo nining kalibutan karon, nakaapil na ba kamo sa ingon ni ana nga mga kalihukan bisan kausa lang? Kung nabuhat ninyo kini nga matang sa mga butang, bisan kun kausa lang, makadawat kamo og makahadlok gayod nga paghukom sa atubangan sa maghuhukom. Tingali, diha sa inyong kasing-kasing, naghuna-huna kamo.
Dili ba gibuhat man sa tanan ang sama ni ana usahay? Apan kung maghuna-huna kamo sama ni ana, nagpasumangi lamang kamo. Ang bisan kinsa nga mosabot sa iyang sala sa ingon niini ug magdahom nga makalingkawas sa atubangan sa Dios tungod lamang kay gibuhat sa tanan ang parihas nga sala. Ang bisan kinsa nga maghuna-huna sa ingon niini wala gayud makaamgo sa tinuod sa problema sa iyang sala. Sanglit mao kini ang pulong sa Dios. Ang Biblia mao ang pulong sa Dios. Ug busa base nining mga pulonga, kinahanglan ninyong susihon ang inyong kaugalingon aron makita kung nabuhat ba ninyo o wala ang bisan unsang salaa nga sama niini. Dili kamo magbase sa mga konklusyon nga giisip ninyo nga sumbanan. Busa kung nakabuhat kamo og sama niini, kinahanglan nga kinasingkasing kamong maghinulsol sa atubangan sa Dios. Sunod giingon, mga dinumtanay, mga pakigbingkel, pananglit. Nakakita kamo og kaaway tungod sa butang nga inyong nabuhat. Mahimo nga seryoso kini nga butang apan kung ingon nga resulta wala na kamoy tingganay, bisan dili gayud kamo mortal nga magkaaway. Apel kana sa mga pakigbingkel. Kung mahitabo kaninyo kana, nagpasabot kini nga nabuhat na ninyo kining salaa. Tingali sa dili madugay, makig-uli kamo niya ng tawhana. Nagpinasayloay sila sa usag-usa, ug human wala nay problema. Apan bisan pa man, wala kana nagpasabot nga ang sala sa pagdumot ni anang tawhana nawala na. Tungod kini kay, bisan pa masulbad ang pagdinumtanay, taliwala sa mga tao, nagpabilin paghihapon ang sala sa atubangan sa Dios. Anaa paghihapon kanang salaa sa atubangan sa Dios. Busa kini mao ang sa atubangan sa Dios nga kinahanglan mapapas sama sa pagkasulbad sa problema taliwala sa duha ka tawo. Wala kini nagpasabot nga nasulbad ang problema sa atubangan sa Dios. Sa diha nga nabuhat ang sala, muadto dayon kini sa atubangan sa Dios. Sanglit ang kasuguan sa Dios, mao ang nasupak. Muadto dayon ang sala sa atubangan sa Dios. Kung kini mao ang Dios ug adunay duha ka mga tawo dire, pananglit naglalis kining duha ka tawo. Sa diha nga naglalis sila, muadto ang sala sa atubangan sa Dios. Tingali adunay gikawat kining tawhana gikan niining tawhana. Kung ingon ni ana, ang sala sa pagpangawat muadto dayon sa atubangan sa Dios. Kung nasuko kining tawhana, ang sala sa pagkasuko muadto dayon sa Dios. Apan bisan pa kung nasulbad ang problema taliwala nining duha ka tawo, kinahanglan gihapon nga sulbaron ang problema sa atubangan sa Dios. Kinahanglan nga makuha ang sala nga muadto sa atubangan sa Dios. Ngano man kini? Pananglit, nag-away kining duha ka tawo ug busa nakabuhat sila og sala. Apan unya nagpinasayloay sila sa matag usa. Bisan pa man mahitabo kanang pagpasaylo ug masulbad ang problema taliwala sa duha ka mga tawo, wala kini nagpasabot nga naluwas na sila. Dili ba tinuod kana? Adunay sala taliwala nining duha ka mga tawo, apan bisan pa nagpinasayloay sila sa usag-usa, wala kini nagpasabot nga luwas na sila. Ang pagkaluwas mao ang pagsulbad sa problema sa sala nga anaa sa atubangan sa Dios. Sulod sa katilingban, kinahanglan nga masulbad ang mga problema taliwala sa matag usa ka tawo. Kung magbuhat ang mga tawo sa paagi nga dili maayo sa katilingban, kinahanglan nga magpasayloay kamo sa usag-usa. Dako gayud kini ug kaayuhan pag-abot sa pagpalungtad ug mauyunon nga katilingban ug mauyunon nga kinabuhi. Makita nato kini ingon nga matarong ug butang nga maayo. Sa masukaron, dili ka na igo aron masulbad ang problema sa atubangan sa Dios. Sama sa akong gisulti kaniadto,
ang mga sala nga nabuhat ninyo hangtod karon pagahukman sa atubangan sa hukmanan sa Dios. Pagahukman ang matag tawo sumala sa tanang mga buhat nga nasulat sa mga basahon nga nahayad sa atubangan niya. Busa sa atubangan kini sa Dios nga maghinulsol kita dili sa atubangan sa tao. Unya kung tan-aw ninyo dire giingong mga dinumtanay, mga pakigbingkel, pangabubho, kapungot, pag-ulbo sa kasuko, iya-iyahay, sinupakay, naghimog pundok, pundok-pundok, pundok-pundok. Unsa man gayod ang pagpundok-pundok? Ang pagtulon ang supak nagausab sa fundamental nga kamatuoran sa Biblia ug nagwali sa mga butang nga dili motandi kung unsa ang gisulti sa Biblia. Mao kana ang pagtulunan nga supak sa pagtuo. Apan sa atong kalibutan karon, giisip sa mga tawo nga pagsupak sa pagtuo ang bisan unsa nga dili motakdo sa paagi sa ilang panghunahuna o sa ilang relihiyon. Ang bisan unsa nga wala nila nauyon ni. Kung dili sila makauyon, moingon sila nga irehes o kulto kini. Kaniadto sa panahon usab ni Hesus, gihuna-huna sa mga Hudiyo, si Hesus ingon nga irehes o kulto sa Nazaret. Gipasabot nila, si Apostol Pablo ingon nga pangulo sa sikta sa mga taga Nazaret. Tungod kini kay bisan pa si Hesus ug ang mga tao sama kang Pablo nagsulti gayod sumala sa mga kasulatan. Wala miuyon ang mga Hudiyo sa kung unsa ang iyang gisulti ug busa gitawag sila og manunupak sa pagtuo. Ug mahitabo usab kini sa makadaghan sa pagkakaron. Giisip sa mga tao nga manunupak sa pagtuo o kulto ang bisan kinsa nga wala miuyon kanila o sa mga pagtulunan sa ilang denominasyon. Usa ako ka pastor sa Presbyterian Church ug unya human ako naluwas huna-huna nako nga kinahanglan akong bautismuhan. Sanglit nagsulti kanato ang Biblia nga gibautismuhan usab si Jesus mismo. Busa kinahanglan ako nga bautismuhan ug sa pagkatinuod gibautismuhan gayud ako. Human ni ana gipadayag sa Presbyterian Church nga usa ako ka magnunupak sa pagtuo. Sa ingon ni ana manunupak usab sa pagtuo sa Jesus sanglit na bautismuhan siya. Kung ang mga opinyon sa uban nga dili mo takdo sa ilang kaugalingon, gitawag sila nga mga tao nga manunupak sa pagtuo. Apan sa pagkatinuod, ang pagsupak sa pagtuo usa ka butang nga dili mo takdo sa Biblia. Og sunod giingong kasina, hubog-hubog. Huna-huna kini pagayo. Isipa kong nahubog na ba ikaw o wala? Og nakasulti og daotan diha sa hubog ninyo nga kahimtang. Nahubog na ba ikaw? Kana usab usa ka sala nga miapil uban sa atubangan sa Dios. Kung nabuhat ninyo kini sa makausa, usa kana kasala. Kung nabuhat ninyo kini sa makaduha, duha kana kasala. Nagpundok kining mga salaa sa atubangan sa Dios. Tungod kini kay nabuhat ang pisikal nga lawas sa tao sumala sa mga balaod sa pagbuhat nga gimando sa Dios. Apan kung moinom ang usa ka tawo, nakasupa kini sa mga balaod nga nagdumala sa mga sel sa lawas nga nagpadangat sa mga tawo sa pagsulti o walay pulos. Usa kini kasala. Kung mainom og usa ka baso ang giuhaw nga tawo, dili kini igo aron siya mahubog. Dili kana matawag nga sala. Siyempre, mas maayo nga dili na lang mo inom. Wala gayod ako na anad nga mo inom, busa wala gayod ako mahibalo sa lami sa isog nga ilimnon. Apan mahimo nga maakusahan ang usa ka tawo sa pagbuhat og sama tungod lamang kay miinom ka og usa ka baso nga bino. Apan kung nahubog ang usa ka tawo, kung nahubog siya, maong giakusahan siya sa pagbuhat og sama tungod lamang kay miinom ka og usa ka baso nga bino. Apan kung nahubog siya, maong giakusahan siya sa pagbuhat og usa ka baso nga bino. Apan kung nahubog
mao kana ang sala. Mao kana ang sala nga mosagol nga magtipon og sa atubangan sa Dios. Mao kana kung nahubog siya. Huna-huna kini pag-ayo. Kung nahubog kamo, nakabuhat kamo og sala o kinahanglan kamo nga magbayad alang nianang sala. Hudya ka bahakhak. Naglakip ang hudya ka bahakhak og kalaw-ayan, pagkahubog, pagsugal o paggahin og oras sa mga babaeng bayaran. Mga butang nga sama niini nagpasabot ang hudya ka bahakhak sa bisan unsa nga naglakip niining mausikon nga kinabuhi. Pangutan-a ang inyong kaugalingon kung unsa kadaghan nagbuhat kamo ni ining butanga. Sa matag higayon nga gibuhat ninyo kana, sala kini nga moadto sa atubangan sa Dios. Kung dili masulbad kana nga sala, dili kamo maluwas. Sunod giingong hudya ka bahakhak og mga butang nga maingon-ingon niini, pasidan-an ko kamo sama sa ako nang pagpasidaan kaninyo kaniadto nga ang mga nagabuhat sa maong mga butang dili magapanunod sa gingharian sa Dios. Ang mga nagabuhat sa maong mga butang dili magapanunod sa gingharian sa Dios. Sa dihang giingong magapanunod sa gingharian sa Dios. Nagpasabot kini sa pagsulod sa gingharian sa Dios. Ang mga nagabuhat sa maong mga butang dili makasulod sa gingharian sa Dios. Sama sa akong gipatin-aw sa karaang pagtuon sa Jeremias kapitulo 5 bersikulo 25 giingong, ang inyong kasalanan maoy nakapahilayo niining mga butanga ug ang inyong mga sala maoy nakapugong gikan kaninyo sa mga kaayuhan. Kining mga salaa nga inyong nabuhat mao ang nagababag sa dalan taliwala kaninyo og sa Dios aron nga ang Espiritu Santo nga gikan sa Dios dili makaabot kaninyo. Gibabagan nila ang dalan sa Espiritu Santo. Busa kinahanglan nga hingpit nga masulbad ang problema ni ining mga salaa. Adto kita sa Mateo kapitulo 5 kapitulo 5 bersikulo 26. Palihog sunod kamo kanako, sapagkat tinuod magaingon ako kanimo nga dili kana gayod unya makaguwa gikan didto hangtod kabayran mo na ang katapusang sintabo. Palihog, kamo tanan iduko ang inyong mga ulo. Kamo tanan iduko ang inyong mga ulo. Magapamalandong kita sa makadiyot. Kinahanglan ninyong bayaran ang bayad alang sa tanang mga sala nga inyong nabuhat sulod sa inyong kinabuhi niining kalibutan na karon hangtod sa katapusang sintabo. Hangtod sa pinakagamay ni adtong mga salaa. Kung dili ninyo bayaran, dili kamo makalikay sa impyerno. Mao kini ang gisulti ni Hesus. Nabayaran na ba gayod nimo ang bayad alang sa imong mga sala? Kung wala pa, kung sa huna-huna nimo nga anaa pa ang imong mga sala, mahiadto ikaw sa impyerno. Tungod sa niana nga problema. Unsa may buhaton nimo? Tungod kay bisan ang pinakagamay nga sala nga nahibilin, muadto gayod kamo og dili makalikay sa impyerno.
Nining higayuna, kinahanglan kinasing-kasing kamo nga magasugid sa atubangan sa Dios sa tanang mga sala nga inyong nabuhat. Gisulti sa Dios nga siya magaluwas sa matarong nga kasing-kasing. Nakapanapaw ba ikaw? Nakabuhat ba ikaw og aborsyon? O tingali namakak ikaw? Nagadumot ikaw og tao o nasuko? Nakapangawat ikaw sa butang nga iya sa ubang tao? Kung taguan lamang nimo kadtong mga salaa diha sa imong kasing-kasing og dili angkonon sila, dili ikaw makahimo sa pag-adto sa atubangan sa Dios. Dili ikaw makaadto sa gingharian sa Dios. Isugid mo ang tanang mga sala sa atubangan sa Dios ug hangyoon siya sa pagpasaylo kanimo. Balaan nga Amahan ug Dios, nining higayuna, giduko sa mga makasasala ang ilang mga ulo sa imong atubangan. Adunay mga sala nga ilang nabuhat nga wala mahibaloi sa uban. Mga sala nga natago diha sa ilang mga kasing-kasing. Apan sa pagkahibalo niini, giduko nila ang ilang mga ulo sa atubangan nimo karon. Ginoo, luwasa ang ilang mga espiritu. Giduko nila ang ilang mga ulo sa atubangan kanimo karon nga gatinguha nga maluwas. Hapit na sa katapusan kining kalibutan, ug ang panahon sa imong ikaduhang pagbalik haduol na. Samtang nabuhi sila sa kalibutan hangtod karon, natagad gayod sa ilang mga kasing-kasing ang pagkaon ug pag-inom, pagpalit ug pagbaligya, pag-uma, pagtukod ug mga balay, pagminyo ug uban pang mga butang. Nabuhi sila nga walay hingbang kaagan. Wala makahibalo kung buhi ba ang ilang mga espiritu o patay. Apan karon, nakahibalo sila pinaagi sa mga pulong sa Biblia nga ang Biblia tinuod og natuman ang imong plano. Og sanglit, giduko nila karon ang ilang mga ulo nga mapaubsanon sa imong atubangan. Madasigon kami nga nagaampo nga maluoy ikaw sa ilang mga espiritu ug nga maabli kanila karon ang mga pulong sa Biblia aron nga maamguhan nila ang kamatuoran ug maluwas. Taliwala ni adtong gaduko sa ilang mga ulo sa imong atubangan karon nga walay usa mahibilin sa panahon sa rapture ug nga walay usa dire ang makadawat sa patik sa ilang agtang ug sa likod sa ilang kamot ug magsunod sa Antikristo ngadto sa dalan sa walay katapusang kalaglagan. Nagahayad ang dako nga problema sa atubangan niining mga tawhana, apan sanglit maluwas sila. Pinaagi sa imong pulong, nagampo kami nga ipaduol nimo ang ilang mga kasing-kasing sa imong pulong aron makadungog sila sa imong gipanulti kanila. Giampo namo kining tanan sa ngalan sa Ginoo. Amen.